Hello guys, good morning. Yan. Yan, live ta karon. Sana meron tayong manood ngayon. So, kumusta yung tanan? Guys, yan, hello. Ito, di ta pwede sir? Guys, so kumusta? Yung tanan? Yan, live ta karon, Bisaya. Medyo maraming lamok dito. Karon sakit po guys. Maraming lamok. Lamok.
lamok. So, pasensya guys. Grabe lamok. Nag-live ako doon sa labas. So, i-mute ko na guys.
minutes na guys. Live natin. So, pasok na kayo guys. Live natin. So guys, good morning. So alas 12 na tayo sa Philippines time. Yan. So ingat kayo guys sa mga OFW. Ingat kayo guys. Nagtrabaho sa labas. Yan. Ingat kayo. So marami kasi mga masamang tao. Yan ngayon. Hindi mo alam yung kasalubong mo, masama na to. So ingat lang tayo palagi. Yung gabi na. Yan. Medyo masaba. Sorry guys. Doon ako nag-live sa labas. So, maraming nagpapangkin. Sasakyan.
giduga ko na. Ay, dukaan ako eh. So guys, mga 30 minutes na pag-ride. Medyo giduga na ko. Labi na kitog.
So guys, 30 minutes ako mag-live guys. So salamat sa inyo guys. So kumusta sa inyo? So ingat kayo guys. So bye guys. 30 minutes ako mag-live. Sa susunod na mag-live na ako guys. Medyo gidukaan ako.